Usa ka 17 anyos nga lalaki ang gidunggab sa laing 17 anyos nga sospek sulod sa usa ka internet cafe sa General Santos City. Ang maong panghitabo nakuhaan sa CCTV. Nakaalerto si Efren Mamak. Sa kuha sa CCTV, makita kining 5 ka kabatan-unan sulod sa usa ka internet shop sa Barangay Lagaw, General Santos City pasado alas 10 Lunes sa gabii. Taod-taod. Kalit mitindog ang usa ka lalaki o gidunggab ang likod sa laing batan-ong lalaki sa luyo niini. Gamit ang usa ka kutsilyo og mipalayo ang biktima. Giaksyonan sab niini og dunggab ang lain pang batan-ong lalaki apan wala niini gidayon. Makita pa nga gitilaan sa mong sospek ang kutsilyo nga iyang gigunitan samtang daw gibaharan ang mga lalaki sa internet shop. Sumala sa kapulisan, gidala sa mga residente sa ospital ang lalaking gidunggab nga nag-edad og 17 anyos aron mapatambalan tungod sa samad dinunggaban. Samtang misibat ang sospek kinsa 17 anyos sab nga giingong out of school youth sa maong barangay. Sa investigasyon sa kapulisan, saysay sa mga saksi, gibuli matud pa ang maong sospek hinungdan nga nanunggab kini. Katong suspect gibuli sa victim sa internet cafe, baligin na siya nga baho. Nasuko tong suspect, tinamurag nawala sa iyang wisyo, kita siya kutsilyo, matoy gidunggab niya dayon tong isa, tong nambuli sa iya. Ang kutsilyo nga gigamit sa sospek gikan matud pa sa laing lalaki nga kaubanan niini sa maong internet cafe. Nadala matud pa niini pauli ang kutsilyo nga gikan sa usa ka slaughterhouse kung asa kini nagatrabaho. Hinoon, mitahan ang mong sospek sa kapulisan pasado alas 8 sa gabii adlaw Miyerkules. Dala ang kutsilyo nga iyang gigamit sa pagpanunggab tungod kay menor de edad. Gikustodiya una kini sa bahay pag-asa sa DSWD alang sa discernment. Gikalipay sab sa kabanay sa biktima ang pagtahan sa mong sospek. Ay lahi noon, nakuha mo na ako nga wala sila kusinti kay salamat po, gisurrender nila. Apan, nanawagan kini sa mga dunay malumong kasing-kasing nga mutabang sa galastuhon sa pagpatambal sa biktima. Sa ginagbayar agad, aron lang makatabag po. Ang gamay niyong inabang matag sa mga amo, ito pasalmatag ako. Wala na miluwat og pahayag ang tag-iya sa internet cafe kinsa mipasalig nga mas pahugtan ang seguridad sa establishmento. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang kabanay sa sospek. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.